ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasa kanino. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Hinisaret ug gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila nailhan dayon si Jesus sa mga tawo. Busa nanagan sila ngadto sa kasigbit nga mga balangay ug gidala ngadto kang Jesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus muadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadon sa mga tawo ang ilang mga masikiton ngadto sa mga tiyanggihan. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti ug nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Samtang namalandong ko aning atong unang pagbasa og sa Ebanghelyo, nakahinumdom ko sa pinakalig-on nga atake sa mga protestante nganhi sa simbahang Katoliko, kining atong pagsimba kuno sa mga larawan. Kay gidili gyud sa Ginoo ang paghimog mga larawan. Labi na gyud larawan sa mga butang nga langit o kaha sa yuta o kahailawom sa yuta. Sa atong unang pagbasa, ang unang templo nga gihimo para sa Ginoo si Solomon mo'y gahimo. Nya pagdala na nila ngadto sa kuan sa sudlanan sa kasabutan nga mao ang larawan sa Ginoo. Larawan na to ha, daan. Ang katubang bato ba, duha ka papan, di man to Ginoo. Larawan to sa Ginoo. O nanay larawan daan. Gibutang nila sa butanganan, ilawom sa naay mga kirubin nga gipandungan sa pako sa mga kirubin. Nya unsa man to? Larawan na sad. Nya nahimo kuno tong balaan, gipakita sa Ginoo nga balaan kay tong lugar kay iyang gipuno sa iyang himaya katong panganod nga mikunsad. Di sa ato pa ang larawan nahimong balaan. Wa masuko ang Ginoo. Kay ingon man na sila siya, kana man sang bitin inyong gamiton, kana bang, di ba larawan man sa to, katong niingon nga, gipaak sa mga bitin ang mga Israelita, niya niingon dayon ang Ginoo ni Moises, paghimog larawan sa bitin nga tumbaga, niya ibutang sa tukon, ang mutan-awa na, maayo, dili mamatay, basta napaakas bitin ba? O, larawan na sa puda. Unya kani si Kristo, gitawag ni siya ang larawan sa dili makita nga Dios. Matud pang San Pablo, siya ang larawan sa dili makita nga Dios. The image of the invisible God is Christ. Si Kristo ba? Nya unsa may gibuhat sa mga tao ni Kristo nga mao ang naglakaw-lakaw nga larawan sa dili makita nga Dios. Nidugok sila kaniya aron magpaayo sa ilang mga sakit. Kay balaan man kay siya, kani magong taong balaan, naasad ni siya gahom. Ilingian na mong tupad. Pangutan na, balaan ka? Balaan ka. Kay kita bayang tanan, o imong basahon sa Book of Genesis, mawag taning maglibog ko aning uban nga mo, muhit aning larawan ba? Sa Book of Genesis, gigamit gina dito, atong himuon ang tao sa atong larawan o kasamahan. O, nituo ka nga kanang imong tupad, larawan as Ginoo. Hikapa ba? Ana, ing naayuha ko sa akong sakit.
Si Kristo nga mao ang larawan sa dili makita nga pulong, ang pulong nga nagpakatao, purting daghan naggahom. Kay diha gid niya ang kabalaan. Kadto sang templo nga gihimo ni Solomon, hilabihan gid to kabalaan nga ang mga tao sa una tibuok kalibutan adto didto muduol aron maayo sa ilang sakit og mahatagan og grasya nga ilang gikinahanglan. Si Jesus, ang mga tao bisag muhikap lang sa sidsid sa iyang biste, mga ayo sila sa ilang sakit. Unsa may ato aning mura man guni siya catechesis o mura sa ning kanang mura ni siya apologetic, no, ang pagdepensa sa atong wa ta mosimba sa larawan. Ang larawan maoy agianan, murabag sandayong sa atong kontak ngadto sa Ginoo nga maura gyoy angayng simbahon. Aid of worship ang kaning tabang ba? Plus ninyo karon, nganong ni ama mo din higyod ni simba? Ha? Ito bag. Nganong di kadto mo sa inyong balay day? Ingka wa man go didtoy kuan pader misa. Kisa may nagmisa. Ang pare, niya may pare sa inyong balay day, way misa. Pero ang kanideng nagmisa di ay mao day ni ang Ginoo di ay ngayong gisimba. Agianan rani, dili takos nga agianan, buangon nga agianan, pero gigamit sa Ginoo. Wa may arang sa Ginoo kung siyang gamiton. Buot mo ni akong naong mo'y gamitos Ginoo. Wa man nagamitan inyong naong kaning ako. Nagpagamit man sad ko, bahala na ikaw Lord, mo gamit man ka kanako. Bati ra ba kung gamiton no siya hasag dilag bati. Imo sa nang tulubagon basta gamiton ti karon buntaga pag misa didto. Nako kari lang untang usa kay buutan rignaw katong nagbasa sa ebanghelyo ba. Siya ayaw sana kay upan ni siguro. Upan ni siguro kalahos ba ni karon ra ba ding Abril tingali ordinahan si kuan ni Reverend Charles ato ning iyampo ha. Basi niya no usab moto ka ni karong February 14. Basi makauna-una ni lami din ning February 14. Na din ni malahos ika Abril. So mo na gamiton tas Ginoo, gamiton sa Ginoo ang tanan nga pamaagi aron lang ang tao nga dili takos ngadto kaniya makonek, masumpay, mahiusa sa iyang presensya. Muna di ta magsinawayay ug unsay atong pamaagi sa pagkonek sa Ginoo. Ang mga protestante mogamit sila og lugar, why image. Okay, ug makakonek sila Ginoo, mogamit sila pastor, dili pare. Okay ra gyapon kung makakonek sila sa Ginoo. Kita mo gamit ta og lugar nga naay mga imahen. Okay ra sa gyapon basta makakonek sa Ginoo. Nakaron unsa may meeting point nato? Asa man ta magkahiusa? Way lain diha sa atong pagkahiusa ni Kristo. Ang lawas nga dunay daghang mga bahin. Kana mo importante. Nya kinsa man is Kristo? Kanang tao nga nahigugma sa tanang tao. Siko na be, lingian na inyong tupad, wa og tuo ngadto loyo. Sa kanilang ni ang mga tawhana dinhi, imo ning higugmaon tanan. Wa kay likay-likayan ani. Kani ba kanila mo sa dinhi? Ana, tanawa, wa ba dihang imong silingan nga libakira kay nimo. Nakaron sa dinhi, kaya tingani na to higugmaon kay ngano man nanimba man pareha man tag tumong karon di mga butan-butan Imagine ko no kadtong mga tao nga naa nalambigit sa imong kinabuhi nga nakapasakit nimo. Sige, kaya higugmaon? Ha? Kana bang nakapasakit nimo ba?
Kanang nakapabugat sa imong kasing-kasing. Kaya? Nya mingon ka, adi pa dire di. Adi sa. Ako ning uban ako ayaw lang niya. Wa na ka makunik ni Kristo. Kay nga naman, ang matag tao, mao'y gihigugma ni Kristo, mao'y iyang gipakamatyan, dili ra ang mga Katoliko, dili ra ang mga born again, dili ra ang iglesia ni Kristo, tanang mga tao, mao'y gipakamatyan ni Kristo, o kinsa tong mahigugma sa tanang tao, bisan sa kaaway, nahiusa ni Kristo. Niya kung magtanaw tang San Vicente Ferrer, tanaw ta muhikap ta sa ribulto ni Pedro Calungsod, muhikap ta sa ribulto ni Lorenzo Ruiz, monobina ta sa nobina ni Santo Niño, sa mahal nga birhen sa Fatima, ug sa kaniniang nobina ni San Lorenzo Ruiz. Unsa may atong buot ipasabot ana, nahimo silang Ginoo? Dili, nangandoy ta nga maliwat kanila. Maliwat ba? Parehagod anang magsigi kang tan-aw og artista, niya ang artista nga imong gi-idolize, nagpablan sa buhok, unsa may mahitabo nimo? Usab gid ang buhok nimo. Di ba? Ay di tinon. Unya kon kanang maong artista, sigig pakitas pusod. Niya magsigig TikTok. Ikaw nga nagsigig tan-aw sa madugay sa madali, magpakita jud kas pusod nimo. Kung ang imong gi-idolize, kanang mga tao nga purting datua na nga himong mga bilyonaryo, ang imo sang naas imong unahuna, madato sa ka. Kung unsay ilang gisakyan nga sakyanan, masakyan pod nimo. Mo nang maningkamot yung makapalit ka ning sakyanan na mga sports car, kana mga luxury cars, kay mao may imong gisigihang tan-aw. Di ba? Uy, tubag. Unya kung magsigi kag tan-awng San Roque, nila ni San Francis of Assisi, ni Mother Teresa of Calcutta, unsa may mahitabo nimo? Biyaan nimo tanan nga katigayunan, di jud ka maibog anang kadato. Magsigi ra jud kag palit og slot. Oh, dali kay kang papalit og slot. Unsa mo anasan slot nasan? Ato namang gihunong gahapon ang Heavenly Joy. So hinaot unta, inig-report na ko sa Miyerkules, kaya ato pa man ang ihapon, hinaot untang nahurot tong remaining 737 slots. Abangan ang susunod na kabanata. Pero ang atong nalipay ko, kaya ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance para sa Kapilinya di Fatima, ni-increase na. Gahapon, 597 man to. O karon nahimo ng 738 slots. Pakpak. O mag-average lang taghalin ani og tag 500 slots kada adlaw. Inig ka February 28, horot na ni. Adi mo to. Horot na ning slata. Siya ro wagi 500 ka buyers kada adlaw, no? Na magani tingali uban mo palit og 500 slot, awa na, humana. But na bisag ka o pa tingali. Pero sige lang. Ang akong point ba, kung kinsay imong gitan-aw, unsang image ang atong gitan-aw, mausay mahitabo nato. Magsigi kag tan-aw sa image sa imong bana, mag-anam jud kag kainlab ana niya. Pero magsigi kag tan-aw sa image sa pari, peligro. Peligro kayo. Magsige naman kag text anang pare. Biyaroy uban nga mas importante ang pare kaysa ilang bana. Nay uban ayaw ana ha. Kanang pare pakapin ra gid na. Panagsailang na. Kadtog yung bana nimo mo sige tan-aw. Tutukig yung maayo ba? Nya imagine ang inyong mga sweet moments. Di ba? Sige ko na kanig yung animala, gini hinungdan. Awa ni rong akong naong nga lusyang nako karon tungod aning buang-buang dako. Pero daghan kog kalipay aning animala ni. Sige tanaw, sus, ma-animal sa ka. Ay di tinod.
Ay, sige pa kamo mga asawa ron, sige pa mong tanaw sa image sa inyong bana. Sige pa mong tanaw. Anya, og naarsi sa imong atubangan, imong tutukan ang naong, wa na jud ka basig, wa na jud ka kakitas naong sa imong bana. Ano? Narabay uban wa na kakitas naong kay mo istorya, di mo tan-aw. Dai, unsa man ni? Kanang naman diha, kanang kuan na lang na. Pusam. Wa na tan-away ba? Ari na ko dai. Sige, ayo, take care. Galak ka gatan-aw diri pa doon. Ayaw, guniti na. Guniti ba tan-awang naong, take care. Your face is my face. Your face is in my heart. Bye-bye. Buto na, bangga din imong bana. Nga naman, kay magsige mo sa tugon na huna sa imong naong, wala makikita nga, pusti na di ay. Di ay, dito ang bangga ay. Panalipdan to. Nga naman, inspired man to siyang mo trabaho, malipayon man, di man siya absent-minded. No? O mausad na ang mga anak. Ang mga anak na magsigig tan-aw sa ilang gidikanan, di gyud mahimong tapulan. Ang mga anak na magsigig tan-aw naong sa ilang ginikanan, di gyud matapulan. Kaya nga naman, wa may laing mo trabaho dias balay, ang ginikanan man. Nya magsigig tan-aw ang mga anak sa ginikanan, makakuan man jud ka, makatabang man jud ka sa trabaho, kay nakakita man kang nanilhig, naglungag, nang limpyo, nangutaw, nang laba, makatabang jud ka. Ang nakaapan ros mga anak, abot di ba kanisa sa mga ginikanan, sigihan maghatag ang mga gadgets, tuan na lang gatan-aw sa gadgets, di nakamatikod ang iyang ginikanan diri, nagkadusingot, nagtrabaho, tuas gadgets. Muna, kanang inyong mga anak tudluy sa nangamutan-aw na ninyo, nya kamo sad tan-aw sa mo sa inyong mga anak, basig wa na sad mo kakita nga nangayabag na ang mata ana galuha na, sige lang yung tutok, nangaguba ng mata ana, 10 anyos pa lang nag-antyuhos na, kay nga naman di nakakita, kay purtim pagkagubaa, sige tan-aw ng cellphone ng daghan kay graduation. Kita pa kamo ana, mga ginikanan, basig pasiplatan na lang na ninyo. Mauna ang ato mga images, mao kana ang simbahan, image of the invisible God. Malipay ang Ginoo ni ana kun kada nato tan-aw dinhi sa simbahan, nining tanan nga mga imahen dinhi igtan-aw nato, masinati nato ang presensya sa Ginoo. Lipay kay ang Ginoo ana, sama aning gibuhat niya sa templo nga gihimo ni Solomon, gipandungan niya sa himaya. Kanindot unta no, inigawas ninyo ron didto, mapuno mo sa panganod. Tistingi ko no, kinsay kunsaran diya aso diha, inigawas. Adi na lang ng aso, kana na lang magsidlak ang naong, kay katos Moises, igsod niya nga tulda, inigawas niya, iyang naong, gadanag. Ngana, naaw na to niya. Kinsa nang aop kay naong, maunay mga yawanon. Kanang murag hayag og naong inigawas, kana, Diyos no na, kita na Ginoo dinhi. Pasabot nakakunik nas Ginoo, pinaagi aning mga images nga atong gigamit din hi simbahan, labi na gyud ang image of our salvation, which is the Holy Eucharist. Kining santos nga misa, imahin kini sa pagdupa ni Kristo sa krus o pagpaaga sa iyang dugo alang sa atong kaluwasan.